Karon atong basahon kay naay nag-comment kay di jud sila mutuo sa engkanto sa Binisaya. Maunang atong basahon yang comment, mahibaw-an rani kung mukaon og ginamos sunod. It's either agi sa ginamos or agi sa engkanto, pero most likely agi sa ginamos ni taas ang uric acid. Karon musud-an ko sa ginamos. Akong ipakita jud sa inyo nga musud-an ko sa ginamos kung maing-adto pa ba ko sa akong gipamati dadto miaging adlaw. Naay ginamos dani ayaw pagtuman. Mukaon ko na naman di ay. Magbuot ka, magbuot sila. Karon mukaon ko sa ginamos kay naa pa man di pa man ni daot kay ngano. Lami kay ni siya nga pagkaluto. Ikatulok adlaw, ikaupat na siguro na adlaw karon unya. Luto man na sa mantika. Karon mukaon ko karon sa ginamos kay kung ugma sa buntag i-update rasad mo nako kung unsay mahitabo dinhi sa akong dani daw dani, no? Kay katuman ni dani daw dani kay dili man jud mo magtuo karon naay ginamos. Sige na papa kay mukaon na ta papa, pagwa daan sa tubig papa kay para mga una dayon ta niya karon. Atong daghanon kaayo ang sa ginamos. Ato jud ipakita sa inyo. Kay nganong di man jud mo agtuo. Ug nganong dili man jud mo agtuo. Ayaw ko ninyo buti kay agtuo ko. Nara sa inyo og dili mo magtuo og daghan pa ninyo mga istorya diya og unsay kuan. Kung dili mo magtuo dili mo magtuo. Bahala mo, basta ako magtuo ko sa Binisaya. Sibog pa. Sibog sa na papa kay para ma-plaster na papa. Diara papa. Sige abli papa. Di ka itong butangan o di ka malain na jay or malain ka na jud lami kaayo ni siya nga pagka luto agoy ang kamatis bayot di araday. Mga unta. Taysa pa daganon kay para huruton. Kaniha daghan kaayo ni siya. Ugma sa buntag mo update na pud ko kung unsay mahitabo nako. Kung musakit na basad ni ang akong tinggil dani ug musakit akong tinggil dani. Ha? Kamo mga tawo rasad mo parihara mo nako. Manang ayaw mo paghilas-hilas diha. No? Ayaw mo paghilas-hilas kay ngano parihara tang tanan mga matay rata. Nya mga unta. Mga unta. Sa tinuod lang bitaw no, nako istorya sa inyo ha. Daghan na dayon mag-ingon nga kana nga vlogger na usab ang batasan. Kay baw mo matrigger ang usa ka vlogger tungod ra pud sa mga viewers, mga basher. Pero mao lagi na kay basher man ayaw sad mo pag buot og unsay among risbak sad sa inyo ha. Kay man naman sad na tao ka, tao ra pud ko. Mao nang pantay-pantay lang ta. Sige na nga. Sige na. So karon di ara. Mga na ta kay suko na si Papa Mario. Dirahan ada na. Nya ato ni karon hot don ang ginamos ang magpre si Mario. Kamera ang nakadungog. Si Mario ra ang nahibaw. Ang akong nadungog, nagkibot-kibot ang iyahang baba. So mga una ta. Lami kaya itong sudan mo. Yung. Laoy? Ang tuwahon mo kay. Ha? Tuwahon at nabilin. Tuwahon ang? Nga naman. Napay nabilin? Napagkahumot ka ayo. Ano iba ba? Ano iba le? Iba. Iba? Ha? Iba? Nga naman. Ano na? Wala? Ito ila ha? Mga Buat na talong?
Pila ka pag prito? Hmm? Kaya ako sa bawang ng mukha ko sa tulog. Paano tutuloy? Asa? Wala. Mumpok. Ayun, kuha na asa, tamban. May kuha diha. Kaya na tulog ka ba kong luto sa ilaha? Mangaon yung tanang. So, pagkalami sa ginamos, Jude. Pero kinahanglan mo banat og inom sa tubig. Tamis-tamis manis niya kay gibutan kami nako asuka. Ginamos pa pa. Tubig pa pa be. Ayan na ang matubig. Idoy man ito. Laoy. Bulaos kay ko ginamos. Wala na hurot na day. Ginamos. Wala. Ay! Sayang. Tama niya pagkaperituha, uy. Ay, ito ako. Gumang sa... Ito ako. Wala talong? Magpang tawag ang palaya, tawag ha? Ang pinirituan na di mao. Dami sa mantika. Lami ni siya kuan sa bawon sa bib. Sunod. Na? Pirituhon, pilit. Wa siguro ni nainit ang kalha. Init. Ha? Pilit mo niya. Mga unta. Daot nga palaya ugma. Lutuon ginaa. Hindi na pwede nga dili lutuon ugma. Pa itlog jawan na. Ha? Wala ba?
Isda man siya sa bato. Dami ni siya tilugay. Anak kanindot sa pinirito kay makaon mo pati bukog. Baik mama. Butay tubig. Namatod ta mga manok. Dito agapon. Dana nangka. Dito nangka pod. Dana biabas na agapon. Kuman ako kaon, si Papa, wala pa. Hindi ha? Timan-i bayot, kaya di man yun magtuog binisaya, nahurot na ko ang ginamos. Ako, lahi ang akong pamation kung magkaon ko sa ginamos. Karang uyap. Lahi akong pamation. Pero kato akong gipamati, sagdag dito siya. Mautoy gi, kuan, ingon nga gilabtan ka sa, dili ingon nato. Mga engkanto, mga apo, mga unsa diha. Nakadi man magtuo, usapod mo sa mga walay kahibalo, walay mga alam, tagna-tagna lang. Mao nang diara nikaon ko nya ugma sa buntag mo update pud ta og unsay mahitabo nako ha. The next day, og sa karon ang resulta ay nagnganga. So karon diara mao ni ang resulta jay, mao ni resulta kaon tag ginamos gabi diara kaon tag ginamos gabi tindog ta. Unya. Unsa man? Di ba? So karon guys, Papa, ali sa daniti. Papa. Unya. Mao na akong giingon sa inyo, ha? Ako mutuo jud ko og binisaya. Katong time nga nagsakit jud akong tinggil. Gitagpi jud to siya. Sa dili ingon nato kay nagsaba-saba man lagi ko didto mao nang karon. Nikaon man ko ginamos gabi Mao nang ka mo di mo magtagna-tagna. Kaya nga di mo mga doktor pod kanang inyong mga huna-huna. Parihor mong tanan og huna-huna. Unya karon. Unsa man. Di ba? Dagan ginamo sa nakaong gabi. So, mutuo na mo. Mutuo na mo engkanto. Mutuo na mo kuan jatot.
ay ang mga manok kinuko. Ang mga pisok day. Sayo kaayo nagkuan. Lupad. Atong bahugan kay sayo kay sila ng lupad. Mas maayo maggunang mga piso anaron sa pagbahog kay para dili ingon jud nga mag adtog layo. Ito na oh. Oh. Ito na. Kasi si Daniela kamaayo bagi sa katugan ni Daniela oh. Ano mga piso. Init na sad ang panahon. Ang uban ang batasan ng uban. 2 4 6 8 10 11. Ato na lang si Daniela. Daniela. Morning na kuan ang kuan oh. Agoy. Nagbilakad ka din ha. Nagbilakad ka din ha tanawa. Oh. Gisi na imo kuan. Bahuganan. Gisi ng bahuganan ni Daniela. Good morning. I'm so blooming. So, karon balik ta kay lambing-lambing sa ta ni Papa Mario. Ibog ka. Ibog ka. Bitaw. Ato to pagngon ang sugat day. Okay na siya pagngon. Balik tag katulog. Papa. Sakit ako kikul. Matugdo ko. Tugdo rin ka? Habol ako ba? Ha? Habol. Habol na ba? Masawan. Kaya katigil bagtak. Agoy. Alas. Siya na ninong nayayay noon. Nakraman na yun. Agoy nakraman di. Niyayay ko mama. Thank you guys sa tanan mga legit supporter diha. Dagan salamat. Sa mga bashers po diha. Dagan po salamat. Nya karon. Malagi na akong giingon. Tuon lang mo para madali. Agay! Di na kumukaon sa ginamos. Nagbalik na sa akong tinggil pagsakit. Okay ra ka? Okay ra mo? Karon si Mario nagsilig-silig si Mario. Nahuman na mi og pamahaw. Nya diri sila ni Auntie Mercy, si Abing, si Budog. Dito mi namahaw kagani ha. Nya limpyo na ang atong Lagay kumarang kantan mas. silong. Hinog. Ilaw. Agoy. Hinog. Nya si Daniela. Dakpa ka to si Kuan. Putot. Dakpa to si Putot. Na mauli na sila ni Auntie Mercy. Huy, dakpa to sila ni Putot. Ay si Putot ba dakpa to ah. Kalibang ganina ra to buhian sa Kuan, buntag. Kay baw nakangaway. Way kuan na atong pultahan dani. Taw ga. Gina. Ate putot man. Kay adto na dayon ta dito mag kuan na dayon ta. Karon ang ikaduha ka adlaw sa pag kuan palina
So, mag-adton sa ta dito. Nya. Magsinggita na sad ko dito. Bitaw guys, daghan kayong salamat ha sa inyong tanan. Tanan-tanan. Daghan salamat. Nya. Akong ipadakop si Putot kay wa man lagi ni pultahan dani. Wa pa ko ka-provide sa pultahan dani. Sige na. Naras Putot? Dala dani. Kay may manang na ay iro dani sa pultahan. Kay para managana ang tao kung naay tao, managana pag sulod. Agpas. Liguan ako sama. Ayaw nga kaliguan kay bago pa nagkaliguan. Ko bantay ka ha, mga sawar sa ka ha. Si Daniela kay nangasawar ba si Di ba? Daniela? Nanganak na sila ma. Ang katong ito'y namatay, ganahan ko na ito. Katong ayun nga. Nangon do kanta to. Kanta bitaw niya ang gihatag nimo. Namatay mo to. Gihapon naligsan gihapon. So daghan kay salamat guys ha sa inyong tanan. Tanan-tanan. Daghan salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa amin, sa akin, sa kay Papa Mario. Daghan salamat sa inyong tanan. Og dili ra ko taman. I love you all guys. Bye-bye.